Nagmugna na og Special Investigation Task Group o SITG ang Davao City Police Office aron mapaspasan ang pagresolba sa pagpatay kang kanhi katiil Davao Oriental Mayor Giselo Castillones kinsa gipusil sa Davao City kagahapon. Ani report ni Kent Abrigana. Aron mapalawman pa ang investigasyon sa pagpatay kang former katiil Davao Oriental Mayor Giselo Castillones, nagmugna na og Special Investigation Task Group kun SITG ang Davao City Police Office. Subay ni ini, nakigalayo na sab ang DCPO sa Katiil Municipal Police Station aron makakuha og dugang pa nga impormasyon sa posibleng motibo sa pagpusil patay. Dakatag anggulo nga gitan-aw sir no kay former mayor man siya sa Katiil, and then naa siya member siyang family nga ni Dagat, then ni Daog. And then personal ba dapat siya na-receive nga threat before ni nga incident sir. So daghatag anggulo nga gitan-aw sir para makuha nato usay motibong yun. Nganong gipatay siya or gipapatay. Ginatanaw usab sa kapulisan ang mga CCTV footage sa mga establishmento duol sa crime scene. Sumala sa kapulisan, gibalaban ang naa sa 5-5 ang kitason sa suspect nga may pusil sa kanhing mayor. Nakasuot kini og maroon nga ball cap, gray nga cargo pants, long sleeve jersey ug brown sandal. Naghangyo mi sir no sa ato ang mga kaigsoon ng Davao Way, so naa sa mga information nga nahibalan bahin ani nga insidente. Maghangyo mi sir nga mo ato sila sa nearest police station or diri sa headquarters sa DCPO para makadagdag sa information sa among investigation po sir nga ginahimo karon. Gigan lang nangaon ang kanhing mayor kauban ng iyang common law wife nga si Alma Lozentes ug driver nga si Junie Castro sa usa ka fast food chain sa Buhangin, Davao City adlawng Miyerkules. Dihang gipusil sa wala pa mailhing sospetsado. Dead on the spot ang kanhing mayor, samtang samdan ang driver ni ini kinsa ana sa stable condition sa ospital. Kauban si Melco Minares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.